Ano sa mga ano, sige magkagupot diha, day. Chi. Ako no, friend man na, friend ako si Tikloy niya. Friend punta ka kay partner mo niya, pero Kinali yung binahan. ano man, Sa lamig balay pero ing ana. doon sa di ay kaniya. Ano siya? O karon awasa mo kang Facebook karon kamo ang ginapagpistahan. Bastos ka ayo. Nala, bahala mo na inyo ang problema, wala jud ko salaan na kay ako as a friend, igo lang jud ko motambag ninyo. Para karon si Tikloy nilaya sa sing apartment. Ako nagpangitag paagi nga kita ka sa kong vlog, akong giayo Okay. yung apartment. O ginibalos ko akong gipanghugaw-hugawan ng apartment. Usa siya hidungdan. Kay ano man good? Gipiksan ang hugo niya. Ha? Sa di ganahan Kapastos ko ana. dahil ni. Ano gipisik man niya sa imuha? Pikskan ka, ganahan ka ana. Di ka ganahan puti ay. Partner man kaya mo. Kasakit ana, di ka ganahan ana. Di ba na sakit? Depende raman na siya. Mantika gipisik bugo. Okay, pagkabuang di ay nang tikman. Tanawa ko nawong ko. Hala, Oo. Abi do gilabay kanya durian. Ganahan ka ana. Kaya ano man gud sa Patulfo ko, magpatulfo jud ko. Dili ay sa paminaw sa kaya sa una man gud pagkatag man gud sa inyong issue, si Tikloy ang luoy kaayo. Nya karon kini baw-an na nga ikaw di ang may problema. Gani ay saba ako nung nagibaliktad ang Kaya issue. pa jud kay nakit-an dito sa apartment mga foil. Nagunsa di ka dito. Nagsugba ganing isda ng buang bawal ba sa kundo magsugba no. Ay po. Mong sa sulod mi gibalot na mo para walay aso ba. Yang ani duro pa jud kay mo pa jud ang giprelag. Para ko na income uy. Usa may kauno sa mga anak ko may income. Kani po si Panagsarbi kina sa mga tag ka ng sustento namo. kani mo po si Tikloy. Tinuod po tingano tong nagabook siya show niya. Ikaw daw magkuwag down payment ka di na siya mag-show. Panagsar man to, na ikaisa raman to katong sa Dubai ang show. Ikuha na ko ang down payment. Yung gigamit pa daw nimo pangalan. Ikaw manghud undangan na lagi na ninyo. Gibayaran ako ang ref. Yung si rep nga ako pinagpalit ato. Lahi na ref to sa balay namo. Ah, Oo, gipalitan ko kunya ref niya wa pa na impas. yes. Una na siya oh. Dili na kinanang bangka-bangka. Si baka-baka. Kabalong laka. Ay, Tikloy no sa. nagbago na ko uy, si bangka-bangka ng baro. Nanang bangka-bangka mapagdali. Nagbago na lagi ko di na jugo na sing wala ka dira. Uy, Michi. Si Michi uy. Ay si Minda. Minda man ko nagkalkalo Uy, bisgot. Ako pinag ikaw to sa Facebook katong si Dito ako yung sila ana. Minda! Nanang bangka-bangka. Di na lagi ko ng bangka, nagbago na kung makagamaw uy. Ikaw no, adik ikaw huna-huna. Bangka ba? Mamangka takarunggi. Ay, sa dagat. Oo, manguanta. Ah, sige, sige. Magmaling ta dito. Kaya daw isda daw. Nagtapok dito rapit una. Say. Sige, sige, gusto ko. Kilala ko bang mo dag-um karon? Ano man? Giladaldala din ni ising low pressure area. Asa man? Awa na ra good. Oh, tanawa na. Oy. Naaji mata sa tiki day. Naa? Noo. Kung man tayong di ko nabe. Actually, na ako diri kay gusto na ako mag-open forum tang tuloy. Ay, Uy, gibira. Basing mo ni kaawayan na to tanan. dili ang open forum duha lang man na siya ang effects ana. Either mabago ta or ma-learn ta or ano. Para Dili, makaano ta ba? duha ra jud na Gusto either ko magka-close tag friends O magkaaway ta. Magkaaway jud tag over. Oh, Wala, di ba okay kasi mo, ako problema gusto ko. pangkahanay ta ba? Prangkahanay ta. Kalain nyo sa ako. Oh, sige, sige. Sige Kaya ko. ano, every time na lang na ano, ako jud yung tiraon to duha. Andam ko, andam. Ko ng labaw na. Sige, ay magsugot ta sa imuha. Oh. Sa imuha ta. Sige, ising. Sugde. Oh. Ikaw man gud ang mapapansin ako sa masukat atong pagbago pa ng silingan. Kana magbuot-buot pag istorya ba niya pag-abot sa panahon ka dili din mo panindigan. Ikaw man nagapaaway sa. Ikaw man yung nagapaaway. Oh, nawa. Ikaw Ako, bitaw. wala ko ginahimo, igo lang kumulaban sa akong sa akong kaugalingon. Gusto kumulaban lang gyud sa inyong pagdaog-daog sa kuha. Maurang na ako Actually, wala- daogan kay ka muro wala- pag hitsuraan. Wala ba kayo. problema kay ising kay friend biya mi pag sakabay biya mi pag. Ako na pod, be. Ako Di na pod. utropod ka. Oh. Utropod ka, balingding kay ka nga pagkatao. Bisig Balingding. asa lang ka, paling-paling ka. Kung asa ka makapabenepisyo dito ka magpalibre. Oh, Naungan sige. nimo. Postal man na open forum na to. Ba kuha ka kabalo? Ising wa kabalo nga nakuha niya yung bana. Oh. Ayaw, dili. Istorya ta tanan diri, walay filter. Makuan makakaising. Traidor kay ka, amiga-amiga tang tulo ni manhimang dagi giunay ra nimo yung bana. Ngit-ngit man to. Wa ko nagdahom na iya ditong bana. Sige mo man na. Ako kaya na ko na dawaton Kita ka ang pa ba- kabatuuran nga inanaon nimo giahas ko nimo sa akong bana. Kaya ko na dawaton gyud sa tinuod lang. Burn Ang out, ako burn alam out ba? to sing. Oh, kwa, imuha na akong bana. Imuha na di na kumuha kuan ana. Di na kumuha ilog ana. Pero ako alang ayaw kong kalabana pati ako kalabanan kini para maimuha lang akong bana. Imposible kay nga di niya mailang yung bana nga parang naong tong ising sige daw. Nalibong mo ito, basig ising ka ha? Ano pa biya ka sa kuha? Lahi naman to yung bana ron. Gwapo naman. Gusto ko biya ka kay ikaw gipabayad sa lodge.
Oh, unya karon. Sige, open forum man kanyang gusto. Dako mo guglawas iyang bana. Oh, di ba? Sige, igawas na tinuod sing. Oh, may rapod ka, namantay ka sa akong bana. Kung kano iyang bana niya, wala ka gitira to sa kuan sa talisay? Ha? Ya anak pamangay ka sa kuan, ha? Wa jud ko namantidaan kay para matirahan ko niya. Oh, usa man. Amina ay sigdi kuan. Atubangan siya. Atubangan siya. Oh, kabalo ko kaduha mo nagtirahan ay sa talisay. Katulo. Oh, katulo. Nya na ka di jud ko mamantidaan kay para diretso na kay dali mi ka bisig masakpan ni kuan. Oh, kana wala ko nag-istorya sa imo, wala ko nag-istorya sa iya para dili mo mag-away. Kabalo ba ka? Kung mas malipay imong bana sa kuha kaysa sa imuha. Imuha na to. Ning, uy, di na pug ko. Ising, anyway, di lang kayang bana. Apil po di mong bana. Silang duha, kaming tulo. Pag nihawak ko, silang duha ang nagunay. Oh, sarap ka bastos. O, di ba? Nga balahura kay mo sa katanan gyud sa tinuod lang. Sorte ba kang tinuod diri? Walay filter ay. Oh, wala Oh, what gani. they filteray. Oh. Sige. Oh, Pero nasakitan ko sa Kailan ka na mong anak naman, Jod, di ba? Oh. 18 anyos ni mong anak. oh. Ha! Kanya. Uyab mi, ano? Oh. Okay, katubag. Makatawa ko. Yes, uyab mi si mong anak. 18 na. Babae. Lalaki. Dito lalaki, tomboy to. Abnormal ka. Tumboy dito. Bulag Bakit nagkatawa ko? Tomboy. Oo nga. Bulag na. Mo na di ba? Agay! Nga traitor bang good mo? Mauna magunanayay ra mo ba? Ang ako aba maisa ta. Maisa ta kay siningan ra ta. Kita rin magkasinabot kisay magkitinabangay. Kay ano kung atakin ka high blood sa inyong balay. Oh, Kisay mo kisay mo tabang. Kisay mo Ang tabang. pangutan mo, tabang pa mong duha. Mao Ang gani. pangutan mo, tabang pa mong duha. Di man kayo Sa makahatag. imong gibuhat ron, di natin katabangan. Oh, dili good. Dili Di good man na tabangan. Di man kayo makahatag og bahaw sa kuan, yung tabang pa na mo. Nangayo ka. Oy! Kapila ko na sigpo sa Facebook nagpadungog-dungog. Oh, Suma. nagpadungog-dungog ka. Kay kung niingon pa ka sa mo nga mangayo ka kanon. Tagaan. Oh, tagrami. Paghilom sing. Kay bag plastic kay kang dako. Tikati kag hilak, kabigaon di mong dako. Hilom. Hilom. Taw bigaan ko. Oh. Aminon ko na. Dagto ka. Aminon ko na. Takitan beta ka. Kasi mo, Ikakat biya ka sa truck, lakit anta ka sabay bingkahan. Oh, aminon ko na. Oh. Nagpaano ko rin to. Oh, Oh. kubastos. Nagpatira ko rin to. Aminon ko na. Wala kang gitago. Kung sa may rason di mo mapatira kagaya nga na makibala. Para sa akong mga anak, akong Ako'y- bana wala nagarimit sa kuha. Ganahan ka mo Maunay dako mo. tinuod. Ganahan ka mo dako imong anak nga gikan sa hugaw o kwarta. Ngano Ha? mang makialamang ka nga ako aman ng diskarte. Lahi tag diskarte ko na para mabuhi mi. So wala kay pakialam ug wala kay karapatan. Wait. Wala kay karapatan nga iano ko, yung gahan Wait. mo akong pagkatao. Anak ka, wala ka ginarimitan sa imbana o kwarta. Ano ako malagi ginatagaan ko niya kwarta mas wala ko na ngayo. Ikaw, Mm. o gani kay mayroon tog sa iyang kabit. Pero iyang tinuod nga asawa di man siya makahatag. Dili po ko kabit sing. Dili po ko kabit anyway. Usa dili kabit. Kami ang kasado dili kamo. Ay, wala po ko kabatig naong sa imong banda para ramong naong. Batay ba Papatol lagi ko. Batay ba lagi no pero ano lang jer mo kay sa ingon niya. Oh my God, sing actually dili to ako. Siya to. uy, wala ko labutan na. Hoy, ikaw to. Uy, Oh. Kaya nung ka nako di Di pa ka mo amin karon, di pa ka mo amin karon Run yung out pong gani. nata. Oh, mao to, Run batay, run out, mao to. Oh. Lami akong bana. Dili ako ang Dili, Dakong pamato. pait. Oh. Mao na. Hilom mo inyo. Isuri ko na si Maon, sorry na. Dili pwede madalag sorry. Dili jud pwede madalag sorry ang inana. Open forum ganyan, di ba dapat Ay magsuya? karon kay Sorry nakabalo. na, ising Karon sorry. kay nakabalo man ko nga nagtirahan mo sa akong bana sa barangay ta magkita. Sorry na, God Kasuhan di bless. ka. Dili pwede. Sorry na, Karon God ka bless. na-record ako diri Sing, pagtuon niyo pasensya na, ha. Na-record ako diri ang imong magipang istorya nga Pasensya nagitira nimo na. akong bana. Ay wala pasensya. Pasensya na, Dili God bless. pasensya, dili pasensya, God dili bless ko you. mosugot. Maabot ang korte, mag-abot ang korte. Pasensya na. Naana ko mga ebidensya na record ako imong tingog nga ni amin ka karon. Di imo ra jud ako open forum kay para kuan karon mo. Gi-record Tay lang jud ka. Gi-record din. Pantay lang. Huwag ko na cellphone, nga mag-record maka sa akong cellphone. Iramas ako, i-bluetooth na ako, i-bluetooth ako. I-bluetooth ako. Mawamin sorry ta dire mag-away. Wala niyo kuno kuno open forum. Kamo rin pag open forum. Iramas ako, ibalik lang ako niya, i-bluetooth sa dakong. Ah, open forum may tabo, bahala mo diha. Ala ka dira. Ito, Oy, balik open ito. forum may tabo. Uban mo dito duha, pag-uban mo. Pasensya na ha, God bless. Uy. Wa. Ikaw man good mo tagbong na bulabog noon. Okay ra man wala pa. Oh, pero At least nakabalo ko tomboy di mo anak. bubuang magud ka. Isugo mo gud ako to, ako mo gud mo ka text. Ay ko dito. Saan ka niya mag-load gabi na 500? Buhay ko dito, ibabasa balik. Balik na ko eh. Hala ka diha oy. Kapoy na puro. Hi, we're the biggest good vibes. My name is Tinkerbell aka Salome.
My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Luvina, also known as Wang Ising. Ayan Yes. everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Digos Good Vibes. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 Yes. PM ha. Oo. At saka hindi lang po Chismosang Silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kaming mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling vlogs. Ayan. See you po sa Thank next. you, thank you. So don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye.